Tay, mayong nga po na masayro ka tay? Unsa man imong mga dala? Ay, nagbalon man ko. Nagbalon ka. Unsay sudan? Bulad na. Bulad, sinug ba? Pinarito. Sugba na. Sugba? Sugba lang. Kumusta ang biyahe karon sa Padjak? Kita ron. Dakon kayong sa gastos. Ang tinuod tay, dili ko mo sakay tay. Ay. Kanang nagian mo kanako nga natulog ba? Akong nakita nga gikapoy kay ka. Pinaskuhan na makatabang rin mo tay? Karon mo. Lagi tay. Nya unsa may imong ikuan na tay palit ana? Salamat kayo ning imong ay mga kuan bugas. Tay, mayong nga po na masayro ka tay? Sakay unta ko. Dito sa Valencia unta. Dito sa hospital. Dito dool. Sa Caltex. Init kayo no? Init kayo panahon? Blanca. Pila pa masaya ito tay? Balik ko ka. Dili na. Dato ba sa may Caltex? Pila may imong kuan dito? 5 lang. 25, dili pwede 20 tay? 20 lang? Pangiwan lang ko, 20 ra mga kwarta. May ninig Padjak lang ba? Okay ra? Okay ra tayo 20? Unsa man imong mga dala? Ay, nagbalon man ko. Nagbalon ka. Tagaha ka tay? Din hera ko mulabi ra ko. Taga Mulabi ra ka? Ulan. Ulan na lagi. Ang tinuod tay, dili ko mo sakay tay. Ay. Kanang nagian mo kanako nga natulog ba? Akong nakita nga gikapoy kay ka. Na ako ihatag di mo nga pinaskuhan tay. Kuan man. Tagaan lang kanako gamay nga pahalipay pod kay nagian mo kanako. Ang tinuod dili ko mo sakay. Tao karon. Ano tulog mo ka? Init kayo? Naay na kay asawa tay. Wa nagi ko sa dugay na. Imong anak? Sarap ko buok. Tuwa sa sinaging na puyo. Ayud to na ka? Mo na. Nagbalon mo ka no? Balon. Unsay sudan? Bulad na. Bulad, sinug ba? Pinarito. Sugba na. Sugba? Sugba na. Ni ara ko sa kuan. Wa ko balay dire kay. Mo ka matulog? Kung balay dito to pagdako sa tubig. Asa mo ka matulog? Si Binstar ko. Si Binsar da? Ingay gani, may motal, katabang-tabang pag na mangawat dire. Ikaw may nagwardya-gwardya. Na mo ko. Kauban ko nako. Nako. Tugay na ko ya, bulan ko kapit. Ang tinuod tay dili ko musakay nya. Pasalamat ko kay imo kung gipahangyo og 5. Ganina ra ka natulog? Ganina taw po. May tulog kay landong mo no? Ano mo konti. Silungan dire. Lari ka magsilungan palandong. Dili na ka mo biyahe nya. Dili na kinahanglan pud akong ulan. Ulan na po. Kumusta ang biyahe karon sa Padjak? Kita ron. Dakon kayong sa gastos. Dako kasi sa kadlaw no? Gumikan ang badya ba daghang kayo no? Taon na ba? Taon na nako nang 500 adlaw na ko. Sa una karaan jud kan driver dire. Kurinta na ko to. Dugay-dugay nagi puday no. Salamat kay tay kay ang tinuod dili jud ko magpahatod. Ingon. Kay kung kag musakay jud ko no. Nya di na ko magdugay tay. Ako magpasalamat na ko nimo kay ang pamasahe dito sa Valencia 25 imong kuan dang gipangyo ko nimo og 20. Tagaan ka na ko pinaskuhan tay. Salamat kay ha. Pinaskuhan na makatabang rin mo tay. Lagi tay. Makatabang rin mo. Magamit rin mo. Nya unsa may imong ikuan na tay palit ana. Salamat kayo ning imong ay mga kuan bugas. Bugas na sudan. Saludo kay kun nimo tay kay importante tay ba kanang dili bitaw ta mohimog daotan tay. Ulan na ra ba tayo? Salamat. Ulan na tay. Di tay dili nang magdugay tay. Asa man kano? Napa may sobra diri tayo punan ako tay. Kay magdali ko ulan na ha. Sige lang tay. Unsa may magkuan makatabang ra na yo. Makatabang jud. Salamat sa Ginoo tay kay nagian ka na ko diri ko ning agi ha. Si pasilong sa tay ulan ta tay. Ha? Salamat kay dili ako magdugay. Muditso na ko ha. Salamat kay ha. Madto na ko. Sige. Ha? Sige lang okay ra ning ulan na tay.